ba, kadiyot lang ba, gamay lang Puyo, kaayo. puyo. Ay, Ay, ko. ko. Kuan na ba, pasaputa ba. Di ka kapugo nga imong kaugalingon, no? Gipahigop na tika kana imong ba, no? Di gyud na mapulan, kusog kina dag sup-sup yun. Bugs, Sama. ako na ako ba, kasupsup ako ba? Ni sup-sup naman ka, no? Sige pa magkagasol na ko. Sige na, good, kadiyot lang. Kapuya yun niyo, hindi mo yun siya dito ng ni gitagaan na tika, gipasupsup na tika, binli sa Pahigo pa lang gud ko, good, gamay lang good. Yan. Gitagaan na tika gigayon pa, ngano sige pa imo pa magtikol tilukon tanan. Gitagaan na tika, di na ka mga usab. Nakahigop na ka, binli sa kug ako. Gamay ra kay to imong gihatag, oy, imong gipahigop ako, sige na, gamay Pero nga, lang. mang, mang tiwas tagto, kay sayo kay ka na mo ano kay nang manguang ka, manghigop ka, sup-sup ka. Ya, karon wa pa ka makontento, nag-sup-sup na sa ka. Tinda niya, kapoy pa mo eh. Tigaw, kitinto sa kahigop na. Nilan yung duha tulo, kapoy pa mo eh. Sige na ba, Di tagaan na kadiyot tiga lang ba? gigayon, tagaan na tiga gigayon. Saan naman taga oy? Mangrelax sa ta kay sayo kay ka na mo kung musupsop ka o muhigop ka. Eh, di naman sa kuno mo binlan imo man tilukon ri tanan. Sige na, oy, kalaog, bini mo, hindi mo na para inyo, para mo man na. Naala gibutang ninyo, pero para mo ana, di na para inyo, kalaugas di mo. Oy. Imo man ay kadalo. Ikaw gitagaan og higayon no nga makasupsop ka, mahigampog ka. Nakauyon jud ka sa lami pero binli sa di ba limpot nga ang pagkugi ana ya karon kamoy hatagan sa higayon. Ganahan mo di isan mo kabalibaran. Sige na. Sige Amo na ba. tuga tuga puya gini niya no. Gamay lang kayo, laugay gini mo, oy, hindi mo na primuha, dali na. Lagi din ay para ako apang pero magbilin pugog ako ah. Kay imong tilukon tanan. Ikaw no higay og ikay na makahigayon no, ikay na maka hunat murag di na mapugnan. Mapugnan pa'y baha nimo. Gipatilaw na giti ka. Nakuangan man ko. Gamay man kayo, nakuangan ko. Nakawangan ka kay perte nimong hangula. Mao na prangka, perte hangula nimo. Okay na, diha na na naguto. Natagaan na ti ka sa imong gusto. Di sa imong tilukon tanan nga wala na lang imaako. Kanay imong simuno. Sige na ba, kadiyot lang ba, gamay lang Puyo, kayo. puyo. Ay, ko. Naog. Kuan na ba, pasaputa ba. Di ka kapugo nga imong kaugalingon no. Gipahigop na tika kanay imong ba, no, di gyud na mapulan, kusog kina dag sup-sup yun. Kusog kina mo higop. Kanay mo simod, Sige na po. mutong na simod mo, di ka kapugo na. I-relax na imong simod, nakahigop naman ka ganina, nakasupsup naman ka, gusto na. Kay tagaan na ba kagigayon? Naka sup naman ka tanan ka, gitagaan naman ti ka, nakahigop na ka. Wala, wala ko ikahatag nimo. Dapat magbilin po ko para ako kay di mahimo nga ihurot ko ni tanan sa imo ha. Kapoy lang mo eh. Sige na, ay, gamay na kayo, ay, nakuangan lagi ko ganina, Ako'y sige na, laugas magiging mo, ay, Ikaw sige kay na. magigda diri usaron. Sige na, ay. Kusog ka pugos pagbilin ko ako. Ah, dili ka Ito, ako. boy. Kuan na lang Ikaw tanan. lang ginang ka. Uyo na ka sa sup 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 no ganahan na kay ka Dali mohigop. na, be. Ikaw Dali sige na. kag mugos hasol di ka. Gamay ra kayo, magpaingkit ako ganina. Ikaw Sige na. bantay di ko. Baw kang di ko kato, basawa na. Oh, bantay di ko mo binlan ha. Gamay na kay na oh. Gikuha na nimo ganina oh. Basta di na mo kuha na. Kapoy ba nimo eh? Lami kayo. Lami ni. Pati gyud mo ang ulag sup sup gyud. Binlay ko na ha. Oh. Lami kayo oh. Ikaw ra ba nakahurot ana? Ako di ba nalim pag buhat ana ha. Lami Gabi eh, kay ko nahuman ana paghimo og skin day. Karon Lami kayo kay skin diha. Mountain Dew ka ang flavor. mao na pati man mo ang ulag higop. Sup-sup mao na nga. Kapoy ba nimo eh? Wala na oh, naugas na ni. Wala na. Mo, eh. Lauga. Kapoy sa kay kay pati sa Okay mo. ka na. Ang ula okay kay maka ganahan eh.